Ay ko na pulong ang istasyon. Gubuan si Yesu Kristo sa iyang sapot. Higasimba ang nagadayi kami kanino ang Kristo. Sa cross, giluwas mo ang kalibutan. Unya, nahiabot na sila sa dapit na ginganag Golgotha. Nga sa ato pa, ang dapit sa mga kalabera. Mag-ampo kita, O Diyos, ang imong anak, pisulob sa dagway sa pagkaulipon, aron sa pagluwas sa mga tao sa kaulipnan sa sala. Itugot sa imong mga alagad nga gibilanggo supak sa katarungan, ang kagawasan nga buot mong batunan sa tanan nga imong mga anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan. Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuma na imong pagbuot, dinhi sa yuta at maingon sa langit. Kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karungadlawa, pasailuwa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasailo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa mga babaeng atanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunok sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa mahal, sa anak, o sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan, karunok sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikanapulog usang nga istasyon, gilansang sa Heso Kristo sa krus. Nagasimba o nagalayig kami kanimo, Kristo. Kahit tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Sobra ang kalisod, ang kabangis nga ilang gipahamtang ngadto ni Jesus, gikan sa pagbugal-bugal, pagbunog, pagpapasan sa krus, paglangkat sa iyang sapot, hangtod sa paglansang niini sa krus. O karon! Asunod na ito mga buhaton, maubang lansang kaniya sa krus! Sige! Oh.
Don't
Santa Maria. O Diyos, na sa dili matugkad nga pag-amuma, nagbuot na malambigit ang iglesia sa pagpasakit sa imong anak. Ihatag sa imong mga alagad, na tungod sa imong ngalan, nagpuyo sa kalisod ang espiritu sa pagpailog o paghigugma, aron makaplagan nila ang kasaligan o matinud-anon ng mga sakto sa imong mga saay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Amen. Amahan namo ang kasalangit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuma ng imong pagbuot kini sa lupa maymong sa langit. Ang kalayon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Mayroon nagpasaylo kami sa mga nakasalang ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, hinanungan luwas na kami sa daotan namin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakalimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man sa bangbunga sa tiyan mo nga seso. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa mahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Mayroon sinundan, karong sa ilapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang ikanapulog duha nga istasyon, namatay si Jesucristo sa krus, nagasimba o nagadayid kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus, itubos mo ang kalibutan. Pinikatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya o masayid siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, o siya mo'y mupasan sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya, uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipasan niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ilang gikastigo, gipapasan sa krus, gilansang, gibiay-biay, giripaan ang iyang sakot, hangtod. Diyos, umutukod ni ini pag-usap, sulod sa itong kaadlaw. Tinood ka nga na sa Diyos, kandaw diya sa krus, ug luwasa ang imong kaugalingon, ug kami! Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaw karon siya sa krus, mutuo kita kaniya. Hinuwas niya ang uban, apan dili niya maluwas ang iyong kaugalingon. Misalig siya sa Diyos Amahan. Tanawon ta kung ang iyang Diyos muluhas pa niya karon. Wala! Wala kita masayon sa atong ipa!
mabuhay! Hoy! Kung tinuod kang anak sa Diyos, kanaog diya sa cross, luwasa ang imong kaugalingon. Huwag kami! Pagilog, wala pa nga madlog sa imong ipanulti. Kita, silutan, na atong mga sala. Ang ansiya, silutan, na walay sala. Jesus, ayaw ko ikalimti. Tuwa na ka na sa paraiso. Ah!
Kahimong ng mga kampo. Palihog manindog. Mito ay na! Ang liog sa air sa mga audio! Patay na ang hari sa mga Oriyo! Sumala sa imong halarawan ug nagabuot ng imong anak sa gubang sa kamatay tungod kanamo. Itugot nga kaming nangaliyupo kanimo, magtukaw unta dinha sa pag-ampo sa tanang panahon ug mubiya nining kalibutan nga walay buling sa sala ug makapahulay nga malipayon diha sa imong kalinaw sa walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Amen. Amahay namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, natag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa amo, mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan wa sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasa, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Pagulahan manusab ang bunga sa tiyan mong asensos. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami makasasala. Karunok sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunok sa gihapon sa mga katuligan nga tanan. Amen. Ang ikanapulog tulog. Ikanaog ang lawas ni Yesu Kristo gikan sa krus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo Kristo, kay tungod sa imong santos na krus gitubos mo ang kalibutan. Sa pagkasaumsum na niabot si Jose nga taga Arimatea, siya usa ka tinamod nga sakop sa labang hukmanan. Nagpaabot usab siya sa paghari sa Dios. Bispiras kadto sa adlaw ipapahulan, busa gipangahasan ni Jose ang pagatubang kang Pilato aron pangayoon ang lawas ni Jesus. Nahipulong si Pilato sa pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gitawag ang kapitan o gipangutana kung dugay na bang namatay si Jesus.
Pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gisultian niya si Jose na mahimo na niyang kuhaon ang patayng lawas ni Jesus. Ah!
O Ginoo, mutabang ka na mo ang mga pag-ampo ni Maria ang inahan sa Diyos. Sama nga mibarok siya tupad sa krus, samtang himatiyot ang iyang anak. Tabangan usap unta niya ang mga ginikanan nga namatyan ug usa ka anak sa ilang kasubo, ug hatagan unta sila niya sa kinabuhing dayon, pinaagi sa iyang mga pag-ampo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Amen. Amahan namo anak kasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, itinulungan luwas sa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, pulahan ikaw sa mga babae na tanan, ug pulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ihan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sinugdan karon sa giapon hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kanapulog upat nga istasyon. Si Jesu Kristo gilubong. Nagasimba ug nagadayon kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Gitaran siya hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbali sa iyang gidangatan. Gihunusan sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya glubnganan tipon sa kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dawtan ni makasuntik paka. Ang Ginoo nag-ingon, mo'y akong pagbuton ang pag-antos, ug pagpasakit niya ang iyang kinabuhi. Sa diyang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halat alang sa sala. Makita niya ang iyang kinabuhi ug pinaagi niya, matuman ang laraw sa Ginoo. Gitugutan si Jose Arimatea ni Pilato sa pagkuha sa patayng lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus, usa ni anak kagabi. Ikuyog kaniya dala ang mga 50 kakilo nga pahumot, panakot mira ug alo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus, ug ilang giputos ug panapton nga linog, uban sa dinhilansang si Jesus. Ug sumaungtan naman, may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubli. Usa sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay dol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus. Diyos, nung may palabang sa iyong bugtong anak ngayon sa langit,
kuman mabuntog ang kamatayon, itugot sa imong mga alagad na nakamatay ang pagtan-aw kanimo hangtod sa kahapturan nga ilang magubuhat ug manliluwas. Tapos mabuntog ang kamatayon ni imong kinabuhian. Kini ang pangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaydo na imong halad. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuma ng imong pagbuot. Dili sa iyo ta maayong salamat. Ang kalanon namo sa mga tagadlaw nga kasa namo karon nga pasaylo kami sa among mga sala. Mayangon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala na namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Tinuduha luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa tinubdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa Dalagyati 2022. Ang nagdala sa papel ni Jesus, Megan Ashley Lagahi, Maria, Juan Marie Villarba, Pilato, Wilfredo Lenterna Jr., Veronica, Judy Mae Sihudo, Simon, John Paul Cartilla, Juan, Michael Josh Alsa. Mga Pangulong Pari, King Neo Bejarasco, Paul Salunoy, Mario Rosarito, Christopher Alinyabon, mga kawatan, and third Morillo. Sa ato mga sulugon o sa abang mga kas, sa ato ang mga sundalo, sa ato ang Women of Jerusalem, sa ato ang mga crowd, daghan kaayong salamat ninyong tanan. Ugamong sa pasalamatan ang among food staff in charge, si Marlo Sanoy, costume and props in charge, Leonard Villanueva, sounds, Don Christian Cartilla and Carlito Arias, technical, we have Nikki Ihasi, our makeup artist, Barit Navarro, Siegfried Tito Shulans Lumaya, Angel Nicole Cariliman, Vince Buagas, narrators, Jenny Rose Duenas, Julie Pandat, and Walter Munoz. Assistant Directors, Mario Rosarito, Christopher Alinyabon. Production Manager, Honorable Ernesto Pedidot Campos.